ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong padayon na ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong mahal nga Birhen Maria sa pilar o sa atong patron Santiago Apostol, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kabag-uhan sa mga kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders sa gobyerno, mga politicians, aron makabot unta nato ang tinuod nga kalinaw, kahusay, kauswagan sa atong nasod. Ato sad nga iampo og pasalamatan ang Ginoo kanunay tungod sa atong mga benefactors and donors, labi na silang nagsigig palit nato og mga slots, nag-support sa atong mga projects nga unta hatagan sila sa tinuod nga kaayuhan o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot kang Kristo imong anak, sa iyang pag-abot ug pagsangpit. Hikaplagan unta kami niya nga nagtukaw ug nagampo ug nagdaig kaniya nga malipayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niadtong adlawa, ang sangang gipatubo sa Ginoo, mahimong matahom ug mahimayaon, ug ang abot sa yuta, maoy mahimong garbo ug dungog sa mga nasalin nga katawhan sa Israel. Ug ang mahibilin sa Jerusalem, tawgon nga balaan, sa dihang mahugasan na sa Ginoo, ang kahugaw sa Jerusalem, ug mahinlo na ang mansa sa dugo nga naula, didto pinaagi sa pagsilot niini. Unya ang Ginoo magpadalag panganod panahon sa adlaw ibabaw sa bukid sa Sion, ug ibabaw sa tigumanan sa iyang katawhan. Sa gabii maghimo siyag aso ug nagdilaab nga kalayo, kay ibabaw sa tanan ang iyang himaya mahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining pandong panahon sa adlaw ug taguanan ug salipdanan kun magbagyo ug mag-ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako
kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako naging nanako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay gingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nagitukod ingog usa ka syudad, nagipundok sa kahiusan. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasubuan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda, dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, muadto ako ug ayuhon ko siya. Ang opisyal mitubag, ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal
ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kon suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kon suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kon suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat, ug bisan unsa, mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Diay usa ka higayon nga miingon ang iyang mga apostoles ni Kristo nga dugangi ang among pagtuo. Niya ningon si Jesus, ug do na mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makatsugo na mo aning kahoy, balhin ngadtos dagat ug mubalhin. Karon iyang gideklarar, ningon siya, sultihan ko kamo, wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Ug unsa man ang gisukod ni Kristo nga gidakon sa pagtuo, ang pagtuo sa Romanhon nga opisyal nga niingon, sugua lang ko sir, ayaw lang pag-adto sa amo kay dili ko takos nga mudawat nimo sa akong balay, sugua lang ko kay ako sad bitaw manugo man sad ko, mauna nga sugua sad ko. Mga igsoon, kini di ang tinuod nga pagtuo nga makapahimo gid natong dako sa matas Ginoo, kana di ang mahimo gid tang sulugoon sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na sugot kag sugoon ti ka. Ing na kono, ing na sugot ka, ako kasugoon. Kita lahi man ta, og sigihan tag sugo, magyaw-yaw man ta. Bisag ako, kapila naman ko nagyaw-yaw. Masuko pamanggani, labi na gyud arang-arangan kapag kabutang, nya sugoon ka, bisag pari pa na mo sugo, maglagot ka Nga naman, tungod kay wa man kamutuo niya. Pero nituo ka sa usa ka tawo, sugoon ka, mutuman gyud. Nga nasa daghan kayo sa social media karon nga adto kunong rally sa INC, kuan kuno to kanang organic pasabot, nangadto gyud ang mga tao, daghan kuno kayo karon kuno, mas daghan pa kuno ang pulis nga nagbantay kaysa gibantayan. Kadtong rally sa Iglesia ni Cristo, niabot man tog mga 600,000 ba to? Ilang ba na? Pero ang uban moingon mga 2 million, naabot laghay tinuod to, basta naagid anang gidaghanona. Ang rally kuno gahapon dito sa Manila, ambot ka diri sa Cebu. Ako kat atambong sa datong diri sa Cebu kay nasa tawi appointment. Ang dito sa Manila ba, mo magitoy sentro. 7,000 kuno ang nagrally, ang pulis nga nagbantay 16,000. Nganong daghan man kayong pulis magbantay og naay magrally? Wa mo mahibong? Unsa man na sila? Bagyo, baha, bantayan. Ang diri gani sa ato nagbagyo, ambot pila ka buok Navy ka ang gipada para mo atiman sa mga naigos bagyo. Wa man gani kuno helicopter katong panahos pagbagyo,
wa man gani, wa magislakitag na ay mga Navy ato, pagkahuma naman, pagliwas naman. Nga kusog ta kitong bagyo guto. Mga igsoon, nganong naingon ana man, tungod kay wa natay pagtuo sa atong mga leaders. Ang atong mga leaders, dili na kaayo sila influential sa atong kasing-kasing. Mao na magpanuko na taog tuman kung moingon sila mag-rally ta. Or moingon sila, mao ni atong buhaton. Ingon ta, kamo lang diha. Pero kung naatay pagtuo, mo sunod gidayon ta. Nga naman, kay kaning pagtuo, lagi, mo tudlo ni nato nga mahimot ang sulugoon sa atong gituuhan. Parihagod anang masakit ka, nga ingnon kas doktor, operahan ta ni, pag-budget og 300,000. Kung nituo kas doktor, tungod kay eksperto siya, nga naa sa kay sakit, ngita gyud kag 300,000. Tuman gyud ka. Inigingos doktor, pa-admit na kaning adlaw ha. Adto dayon ka. Ayaw pagkaon ha, fasting ka kay mag-testing ta. Fasting sa ka. Di ba? Uy. Gano man. Nituo man ka. Gasto pa. Pero inigingos pari, palit mo slat ha. Unsa may imong buhaton? Palit. Kay nituo manggang Padersiano. Palit mo ticket sa Sweet Notes ha. Karon na ra ba ning December 14 kay ato ra ba sa ning fundraising. Unsa may imong buhaton? Kung mo palit ka sa ato panituo kang Padersiano. Yang anong mo tuo nga mong Padersiano og mosulti kog ingon ana. Basin inyong gitanaw nga sa inyong side, sa inyong kasinatian na ako'y credibility. Na ako'y napakita ninyo nga angayng tuuhan. Pero tanaw ninyo, ako ra nang gikurakot, kanang inyong gipalit og slat, ako ra nang gisuod sa bulsa, iglingi-lingi inyo simbahan, wa gyud nahitabo. Kanang atong concert, ako ra nang isuod sa bulsa, mantinilan lang na nato diag. Ginagmay, amo ingon mo usab pay layog ani ay. Usab pay layog. No. Pero tanaw ninyo karon sa ato mga slot dinhi na mayong epekto. Slot pa more. Di ba? Nga ingon ana ra na siya. Ang atong Ginoo mga igsoon, angay bang tuuhan nato og sundon o dili? Lingay mong tupad. Yung namusunod pa kas Ginoo. Pananglitan mo ingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Musalig ka nga makaayo na nimo ang paghigugmag kaaway. Kinsa dinhi ang wa na gyud kaaway ta sa ngamot. Kanang wa na gyud moy awayon ba? Wa na moy kasab-an, wa na moy singhagan. Sa ato pa, wa may niisas kamot, sa ato pa, wa gyud mo mutuos Ginoo. Nga ingon mo, tuo mo. Nga inig-check, mo guna i-fact check maguna siya. Karon bitaw na sa gyapon sa social media, na itulo ka issues na wa ma-fact check sa atong talahorong presidente. Una, ang gi-accuse ni Saldico nga apil siya sa corruption, na siya maoy utok sa corruption. Wa pa gid na nila masulbad. Ngano man, wa man pa imbestigahi ang presidente. Ang makasulbad ana, paimbestigaran siya. Ikaduha, ang gi-accuse sa iyang igsoon nga si Amy Marcos, pero daghan namang ni-accuse ana, pero ang iyang yung igsoon mahog man gitog first hand witness nga ning accuse niya nga addict gid siya. Wa pa na fact check. Unsa may maka fact check ana?
credible drug test. Public credible drug test. Kung iyan ang buhaton, pwede niya giingnon. Sayop ng gisulti ni kanang akong igsuon. Nga mo to siya, di kuno to niya igsuon ang gasulti. Maura man to iyang tubag. Di man to si Aimee nga akong igsuon ang gasulti. Og ang ikatulo nga kana ganing sana kinahanglan nga i-fact check ang kanini ang itawag nato og corruption nga bilyon-bilyon. Wa pagid na mapruibahe niya. Nga naman, wa madipinsahe tungod kay og daghan pa, wa may investigasyon sa mga nagduma gyud sa authority. Mao nang ariraman magsigig kanang kiha-kiha, papriso-priso sa mga des ubos ba? Di man na pwede. Pananglitag na ay corruption sa parokya, imbestigahi ang parish priest. Ang magkanang sekretary, kanang lay minister, ang sakristan mayor, mo na imong imbestigahan. Pila ra may makuha na nila, kanang mga luwa, head sa luwa, inana, head sa PPC, pila ra may makuha na. Ang dako yung makuha ang parish priest. O naay corruption sa diocese, imbestigahi ang obispo. Obispo mo imbestigara, ayaw ng mga parish priest, kay ginagmay raman ning amo. Ang ato magka dito mag-imbestigar. O na, o doon ay corruption sa atong nasod, nga mura nag-giayra na ta sa ubang nasod, ang ato gani kunong kwarta, na anay mga nasod, nga di na mo change atong kwarta, labi na dito sa US, kay nakakadiri na ang atong currency. Nakita naman nilang naagid akong corruption sa Pilipinas, imbestigahi ang mga executive officers. Kay maunay nag-approve. Kana mga leader yun. Leader sa Congress, leader sa Senate, leader sa executive, or leader bakas judiciary. Diha, imbestigaha, unyag malimpyo na diha, mulimpyo sa napadoong sa ubos. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo siya gyud maoy mulimpyo sa Israel. Ingon siya, himuon tamong matahom. Ako'y muhimo ninyong matahom. Dili ka mo mo'y maghimuhimo ra ninyo, mag-declare ra mo nga, matahom nako. Ana, ako sa'y muhatag ninyong proteksyon katong panganod nga gamhanan. Ana, pasabot, ang mo fact check, mao ang kamatuoran. Ang mo fact check, mao ang credible judge. Kung kinsa may credible judge nato, ang Ginoo. Nya unsa man i-translate sa Ginoo diri sa atong nasod, kun matuman ang atong Philippine Constitution. O kinsa may mo declare nga natuman ang Philippine Constitution, ang atong Supreme Court. Ang Supreme Court kun maghisgot tag balaod kay og nasod atong hisgutan ang ato mang konstitusyon bisan sa atong order ka mga religious order na ay conflict unsa man dayo isulbad sa leader tan-awa ang konstitusyon dinhi sad sa atong atong simbahan na Katoliko na ay conflict unsa man dayo tan-awa ang code of canon law kay mao man ay konstitusyon sa atong simbahan. Ana. Nya unsa may gisultis konstitusyon nga ang atong nakasaa dinhi labi nagdakog ranggo sama sa former President Rodrigo Duterte nga gi-accuse og crime against humanity. Husayon dai didto sa ICC. Nya wa gani kaso diri sa ato. Dili di ang muhusay ang atong Supreme Court. Unang mura ko glainan ba katubit ang maminaw ko anang declaration dito sa ICC nga ang iyang request sa interim release gidisapprove namo kay sa among tan-aw ang yun ani
Naku, bastang luuyan nato, no? Ang nagsigig declare kaning mga naong nga dili Pilipino. Wa gyud sila kahibaw kung unsay kultura nato dinhi. Do na manggoy risk basta kuan mo mabuhian ni siya do na risk. Kinsa may naingong na risk nga di man gani ka taga Pilipinas? Mao ka na sentimentos mga Pilipinos sa kinabag-an sa mga Pilipinos, kamoy mag-interpret namo. So ayan kuno nato ang ilang nasod kita say mohusay diri sa ilang mga leader didto. Mo reklamo na ang reklamo sa mga Americans against Donald Trump husayon sa atong Supreme Court dinhi. Ay di ka talud-an atong naong. Nya kita ato pag yung former leader dili na lang sa iyang pagka-leader, sa iya na lang pagka-Filipino. Og naay sala ang atong konstitusyon ug ang atong Supreme Court. Muna dinhi sa simbahan, ang muhusay nato ang atong Santo Papa. Musangko kita didto ug naa na sa atong Code of Canon Law ug sa atong mga decrees sa simbahan. Mo'y atong sundon. Dili ta ipahusay didto sa korte, gawas lang kon doon na natay mga gitawag og legal anomalies. Pero og doctrinal, faith and morals, kita din husay-husay. Ingon ana ba? Nya karon lingiyay mong tupad. Ingna og husayon karos Ginoo. Matahom ka nang imong naong. Matahom o dili? Suway. Suway lang. Mao na gitawag og examination of conscience. Og naa tay konsensya mga igsoon, makuan gid ta. Matandog gid ta. Kay ang Ginoo nga atong gituuhan nahibaw sa tanan ug gamhanan sa tanan. Mao na ang pagtuo ni ining Romanhon giday gid ni Hesus nganuman kumbinsido siya nga si Hesus Ginoo, nga si Hesus gamhanan, nga kun mosulti siya ang iyang pulong na ay gahom hangtod karon. Kay matod pa sa letter to the Hebrews, He is the same God of yesterday, today, and forever. Ang iyang pulong kanunay buhi, kanunay gamhanan. Muna musunod gid ta. Nya kay ang sugo ros Ginoo nato mamalit man tag slat dinhi sa atong parokya, hasta mo mga online parishioners sa may buhaton. Ayaw na pagsigig langay-langay, ay na pagsigig diag ingon nga analyze baka kinsa man kang mo analyze sa Supreme Judge, di ba? Hingkay, ikaw ra mong gunay gasulti pa der. Maubitang niingon ang kaning Roman hon nga officer. Isulti lang, kay ako nang isulti dito. Kay nabitay mo ingon ako, buhata. Na ako ingnon buhata ni mo, buhat raman sad siya. Ako, igo ra sa kong nisulti. Ngayon man Ginoo, ipa-report. Di akong i-report. So, ayan na ito. Ang atong slot nga grace, para atong former project nga wa pa nato mahumagbayad niabot ng atong halin og 95,076 ka slots na apay 604,924 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 275 pa ang atong nadawat. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing atong project dinhi sa parokya kaning gitawag to Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 69,128 na ang atong halin, na pay 30,872 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 177 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR, ang atong gamitonon para itukod og mga balay nga nangaigo atong baha,
niabot nag 18,308 ang ato karong napundo, tag 100 pesos per slot. Doon na pa ni siya mga related expenses sa atong pagpang-distribute atong mga hinabang nga wala pa nato na deduct dinhi. Sige, atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ang atong sweet notes ha, karong December 14, ato ng fundraising. Iampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, labi na gid sa atong tig concert ang Sweet Notes Couples. Atong iampo nya ang saod man pagpalit og slots og sa ticket. Una, pwede ninyong ihatod dinhi sa atong opisina o diha sa mga lamisas gawas ug naaman maglingkod. Ikaduha, pwede ninyong ideposito sa atong bank accounts. Tanawa lang din sa atong screen ang atong mga bank accounts. O ikatulo sa atong GCash. Open na ron ang among mga GCash. Kaning tanang GCash, available na sa ni karon. Nya, kung dili ka kahimo ni ining paagiha, ipadalas kwarta padala. Wa sa nay limit. Tanawa lang ning among mga ngaan dinhi. Kay maunay padadi. So, kini siya atong gibuhat tungod kay makapahatag ni og kaayuhan sa atong parokya o proteksyon sa ato sang katilingban. Muna, unsaon man nato pagpadayon niini, pagtuog yun. Mutuog yun ta nga dili ta masulbad or dili nato masulbad kining grabing problema sa atong nasod ug sa atong katilingban, pinaagi lang sa atong tawhanong katungod. Kining panag-away, siging dinautay, wa gid ni sangkuan nga maayo. Ang ato positive action sa ato dinhing parokya, ang positive action mao ang atong pagsigig palit og slot. Mo resulta gid ni sa improvements sa atong katilingban. Nya makakontribute sa ningadto sa laing katilingban, sa laing parokya, doon na sa sila pamaagi dito para pagpalambo, kana mag-abot na ni ang kalambuan sa katilingban. Nya ako ding Osbon, pag awhag, doon na naipipila nga nang-apply para sa balay, kay murag maglisod mamigsuhid ngadto ninyo nga kinsa ginay nawagtangag balay, ato lang huwaton nga mga apply mo, first come first serve. Makahimo ta karon og mga ginagmay lang nga balay ha, or budget 50 to 60,000 ang atong capacity paghimog balay. Ug asa maabot ang gidak-os balay ana, mura nay atong ihatag. At least makatabang na sa inyong puy-anan, kamog yung wa gyoy gipuy-an. So apply lang mo dire, butangis inyong ngan, unya picture ang inyong former nga gipuy-an, unya contact person and contact number. Padala sa opisina kay ato dayon ang ipaadto, ipa-evaluate. Karong simanaha magsugod na tagtukod sa mga balay. Salamat kaayos Ginoo nining inyong mga tabang. Manindog ta. Mga igsuon, sa atong pagsulod nining panahon sa Adbyento, kinasing-kasing kitang muduol sa Ginoo, sayod ta sa iyang pagkamaluluyon. Muingon kita, Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangalaga diha sa simbahan, magdala unta sa kahayag sa ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga mapakita nato ngadto kanila nga nangnahanglan ang samang gugma ug kaluoy nga nahuptan sa kapitan sa sundalong Romanhon alang sa iyang sulugoon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga masabtan ug madawat nato sila nga lahi sa atong kaliwat ug relihiyon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran
ang mga nagmingaw, ug ang mga masakiton. Mahupay sa Dios nung gugma diha sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan tunggang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan tunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan tunggang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan tunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhon nga mihalin na, makahimamat sa Ginoo nga dugay na nilang gipangandoy o gipaabot, magampo kita sa Ginoo. Amahan tunggang among mga pag-ampo. Makagagahom og mahigugmaong amahan, dawata kining among pag-ampo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta nga alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo
nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan
binhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaaw sab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. The Son of God fills you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus,
Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang at langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga gahom. Mahitabo ra sad ni nato basta mutuo kita nga siya ang atong labaw nga maghuhukom o maghahatag sa tanan natong gikinahanglan. Nya padayon tagpalit og mga slots og sa atong ticket sa sweet notes ato nang hinumduman. Nya karong Pitsa 8 sa Disyembre mao ang pista holiday of obligation sa Immaculate Conception. Dinis atong parokya ang atong misa din ngadto sa mga chapels, mga 12 ka barangay ang atong gimisahan or 12 ka kapilya ang atong gimisahan matag Domingo. Doon na tayo mga misa dito para ni anang adlawa. Kuha lang niya na namo i-communicate ang schedule niya dinis atong simbahan. Ang atong misa dinhi alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15, alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi. Nya pahinomdom sa diay basig moabot na tong mga envelope sa atong ikhak, edad ko, halad ko. Sugod karong December 1 hangtod sa December 25 atong ihalad ang atong mga edad. So, sa pagkakaroon nga wala pa tay mga envelope, pamalandungin na ninyo pilay balyo sa inyong edad. Unsaon pag-compute sa atong edad, kung ang imong pagbalyo matag tuig sa imong edad, 1 peso. So, kung pilay imong edad, mausa na imong ihog nga equivalent amount. Para sa ako, 62 naman ko, o tag piso kada tuig, 62 pesos akong ihulog. Pero og 10 pesos matag tuig, 620 pesos ang akong ihulog. Og tag 100 akong equivalent matag tuig, pila man? 6,200. Og tag 1,000 akong equivalent kada tuig, dako asad ani patay mo sa type. Pero posible ay kay musugot day ka. Musugot ka bayran ti kag 62,000. Ako mosugot ko bayran kog 62,000 nya pahunongon akong edad. Patyon ko. Di ko mosugot 62 million. Times 62 million nya patay sad ko. Di ko mosugot 62 billion. Nya mamatay ko. Sugot ko, ako nang i-donate diri sa simbahan para ma-improve ning simbahan. 62 million, kuwang lang kayo. Arita 62 billion. Improve na ning simbahan. Bahalag mamatay ko. Muna'y balyo sa akong edad. Maging ana ba? Pariha ana ang pagkwinta. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Maana usab kani. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.